Hello mga dudong mga inday, karon unang destinasyon lagaw ta ang magpupungko diri sa Siargao. Dara atak nami moadto nami sa magpupungko kauban kining mga principal sa San Isidro nga gipanguluhan sa among district supervisor si Dr. Ana Daniel uban si Sir adara day. Sir Alex, tara! Kita sa magpupungko. Magpungko kita sa magpupungko. Dili sa Mga ligo kita sa magpupungko. Okay pa? Kaya pa? Wait. Naked tayo later. Naked. Excited ka? Mag-naked? Excited. Naked Island. Naked. O magpupungko ko. Ayan. Dagat ma'am, nga murag na siya murag na siya pool gyapon nga murag na formal lang sa dagat ba murag pool nga pwede nato na kuanan. Nya nay bato nga nagkapungko. Dako. Mao di magpupungko. Yes. Kinsa ka uban nato? Si Jezebel, sa San Isidro. Kinsa man? Ruwena! Ang pasadyer mo. Jezebel! Palangga. Di ara ang among sakyanan tumagpupungko. Yahing magpupungko. May nakanindot diri sa Siargao kay pwede na di ay walay face mask. Wow. Kay una ka makasunod diri sa Siargao kinahanglan na kay result nga negative sa imong pagpaswab. Pag-rapid test. Pinakaunang negative. Yes! Negative antigen. Ang virgin na virgin pa ang Siargao. Sama di? Salamat sa wakas pag-abot og 8 ka tuig nakabalik na jud ko sa amo ang kalubihan. Doon nami sa magpupungko. Magplastar ko ra. Welcome to Magpupungko. So sila og alas 5. No mask, no entry. Entrance 50 pesos. Environmental fee nga 10 pesos. So 60 tanan. May 12 people. 20 pesos. Welcome to Magpupungko. Hey! Dili na sa good. Oni ang magpupungko. This is now Magpupungko Beach. Kanindot right now. Ako sa kanito sa may murag pool. Wow. Welcome to Magpupungko. Where you can find. Tanawa daw ayan ko ano murag pink no. That's when the Sir Jesse. Ganag. Diri ta maadto ta sa murag pool diri sa dagat do ang balod tan-awa o manawag. Oh, gusto kayong balod. Tamad sila sir. Gusto daw ang balod. Gara, picture lang ta. Ambot, nito ano, pwede man. Ha?
Alas 10 dapat ang low tide, tapos walang low tide. Hanggang yun. Kaso wala ka talaga. Gusto may... Anong dahilan, sir? Dahil sa panahon. Dahil sa panahon na may ano? May low pressure. Ah. Sabay ng amihan. Kaya nagkaganyan. Live. Sige. Wow. Okay, go. Ang murag pool. Kaya lang karon mo kaliter daw ug sa taas. Aray. Bantay lang ta. Picture lang ta dito sa mo. Oh. Ha? Oh, dito lang itong oh. May gani naka-shade si Kuan si Sir. Kadagko sa balud oh. Yehe, ang ganda dito. Sobrang ganda. Ako'y nasusyumoy. Uy. Okay. Photoshoot. Huwag ka nindot. One. Ay, naka-video. This is water sa Magpupungko. Wow. Hello, unsa man ninyong experience? Sa experience niyo diri, unsa makaingon ninyo, ma'am? Sa lahi ra gyud. Yes. Unsa imo maka-istorya? Sa sir, kalabit kita. Ang laki ng balod. Ang lakas ng balod. Ayan. This is Magpupungko. Sir? Ito masagot na taktong ka na dili nga na yung pinap. Ay, alangan. Yawo, uy. Maligo na ta. Kaya wa tayo ligo. Dili, magpantay. May kimakalit lang o. Kadako. Ang tubig. Gawin natin. Hala, dako ang balon, dako ang balon. Dako ang balon. Kalami sa... Si Ma'am Ann, hello. Kaya na ma'am, ligo na ka ma'am. Ay, doon nga tagkalon. Ay, tama no? Kaya, chinelas na lang ma'am. Sa tawag ka. Musalong ko. Wow. Kanin yun. Yun. Katubig. Pura tayo diri sa swimming pool. Oh. Gani ma'am. Dito man kung naman ato ta dito, makita na nato itong naibato dito. Ma'am, anak man unta ta dira ma'am ba? Ay, kung Nya. Tungod sa di nagbaba. Tawag yun. Lalala. Oh, nindot ka na on. Saan pa tayo pa? Agarara. Switching. Ma'am, breathe. Kuhan, ma'am. Lunit sa kamay, ma'am. Kaya mulalong sa kamay. Yun. Napagit ka na. Lapis niya, naglangoy. Oh, may balot ako. Ah? Gani. Sakit na ko na ito sa lalo. Sakit na ko sa lalo. Alam mo. Ma'am. Hello. ano si Kati? Ayaw kayo mag-ano dito ma'am, kaya maanod ka dito ma'am. Yes ma'am. Lala.
baunon sir. Nakan ba? Video Baunon sa paguli. Unsa man di pa? Hindi paak may banakon. Gojo kami. Manami ubing ko. Isog na ang tubig. So, mabalik nami dito sa White Sand. Diri unta tong pool. Saka nami, humanap sa murag pool nila diri. Kusog man ang tubig. Exit. Diri ta. Tubig man. Okay. Murag ang langob. Ay, saka. Diri. Ma'am, kanang hait kaayong bato, ma'am. Tama na dyan diri, ma'am. Luho. Abot na ta. Dito eh. So, diha to sa may White Sand. Nindot ya. Oh, kanindot sa hampak sa tubig. Wow. Bato sa tunga. Hampak pag. Wow. Nindot ya, ma'am, no? Oh my God! Wow! Wala man na-release ang amoang nahimo ang bokushi. Si Rajoy nagkaon-kaon og halo-halo. Maluoy ka patilawang ni. Hello mga dudes, humana kami diri og kaligo sa Magpupungko. Sa pagkakaroon, kita-kits mo adto ta sa Sugba Lagoon. Kita-kits. Bye. Meanwhile, okay, shout out diha kay Sir Alan Dilideli, sir. Dagan kayong salamat uban sa imong pamilya sa inyong pag-guide o pag-sponsor sa uban natong mga pagkaon diha sa Siargao. Thank you very much, sir. Hatod sa sunod nato nga pagbalik. Salamat, Sir Alan. Shout out diha kay Jo Marie Laride. Diha sa Sawata ang ako ang player nga buotan guwapo o pagkapinanggalong. Ako na jud kang na shout out. Okay, amping kanunay and ayo-ayo pagbinuotan. Sa among paglagaw sa Magpupungko, ako magaingon nga magsigag yun ang imong mata kung makakita ka sa kanindot sa dagat, sa puti sa balas o sa bato nga nagapungko. O kung ikaw magtanga-tanga, mapandol jud ka o sa bato yun ikaw makapungko. O sa kanindot sa tubig nga langoy-langoyan, dili jud kini kumpiyansahan. Kaysa kusog sa karat, siguradong ang imong shorts mahubo. O diri ka makakita nga sila mura na pod magtubo. Maong lagawon ta ang Magpupungko. Hantod sa sunod nato nga paglagaw, ubani kami sa sunod nga destinasyon. Siguradong malingaw mo. Kita-kits pohon sa pagkakaroon. Bye-bye!